good morning, amigos, amigas. Hello, good morning. Hi. Para sa mga mahilig magpa-guwapa sa mga tiil, ito na i-upload sa ating YouTube. Anaon na din sa pagpahamis. Ayan. It's only here in Bing Gaviola Salon. Marina Online Salon. Located at Barangay del Carmen. So katanangita din ha, og the best nga hamis gyud kayo, di ka magmahay sa ilang serbisyo publiko. Ora mismo. Gaviola Salon. Ayan, sugdan na. Okay, aduol. Kami akong ganahan. Napailahan kaniyo kasi foot tub man siguro si tawagan eh. Machine. Machine para Foot spa. Basta dinhi humol imong tiil din magsigas-sigas siya. Dayon nindot pud siya i-rolling mong tiil, massage. Then init-init siya. Nindot sa kamati kung ikaw kamati okay, hanara. Ayan ang straight. Kaninga side, kaninga tiil is dili kay ni sa kubalon kay taga syudad na siya. Lagi. Ito na lang. Lagi. Ito mga tiil nga kubalon. Kubalon nga tiil din ha. Kanay taga syudad ni. Wow. Dira ibutang, dira ibutang ha. Ito ba makita? Wow. Di man ulap sa buwang niya. Wow. Okay, gibagnusan. Wow. Bato ni Darna. Pero lami siya kay gilok ha. Makahatag siya og kalipay. Sana sa kanuna eh. Wow. Kung ikaw magulanon, daw Wow. datugan sa kalibutan. Wow. Anhilang dire. Kay andam siya nga mo tagana sa iya ha. Yun anaon lang, mawala nang imuhang kalaay. Agay giluka eh. Tanawa dire nang lumipay dito. Kay puting giluka. Wow. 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 Sisinaw na. Wow. Guwapa na. Wow. Wow. Natanggal mo si ilan eh. Natanggal na. Yes. Isa. Wow. Wala pa din. Di pa na siya mao ha. Wow. Wow, gipintalan. Ayos. Wow. Very with paint. Davis ang brand ani nga kuan. Pintal. Wow. Mao wala na siya kaputi. Bleach mo siya. Bleaching. Bantog ra puti kay bleaching di ay. Wala ni bleach na siya. Diretso. Bleaching na. Papution. Nga, mulupad. Kuya lang, kay mag-il, yung naong ba? Lahi ra pud. Wala ni bleach. Wow. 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 Ayaw kay pants tubig ha. Sige. Wow. Para di siya maitom. Dami nagkikit mo na Wow. Kakani. Ala, sorry kaayo. Akong gusto mo, gwapo ko ni matatabi man. Lalaina eh. Kani, murag dako-dako gid ni. Dako-dako daw ni Wow. katabuon, kay taga-bukid ni siya nga tiin. Taga-bukid man ni siya. Wow. Kaya ram dahil. Wow. Kubal mo diha. Kundi kay lag kubal, kalos. Kung sosyalon. Kalyo. Kalyo, mga medios sosyalon. Pero sosyalon din ka, kalos. Sige. Ayan. Tama yung nana. Wala. Wow.
Wow. Kaya, ito ko guys. Utang dari din. Wow. Maklaro siya, oh. Bapa pa ako ang tiil. Bapa Wow. pa ako ang tiil. Kahit ako nawong. Mas hamis pa siya Wow. kahit ang tiil. Scrap. Scrub. Wow. Uy, scruban pa na, no? Uy, Wow. Huwag no. oo. Gamay raman. Ilong raman to. Wow. Sadya. Balara. Wow. Hindutan ayo sa kung ano, feeling. Kaya marag agkat na kayo ba? Tinggal ang kubal. Nalingaw dito ka. Then, maupo dahil na, nakatag ko dahil na siya sa bukaton. Sa ato ang kinabuhi, ang kanang mga kubal. Wow. Wow. Okay, ako isa katiin nga nahumana. Wow. Naman. Wow. Wow. Nindot po tayo mga music dire. Kay kanang sahay, kanang kaidundun ta sa ato mga kagahapon. Okay, kung utang. Ayaw, Wow. utang. Kay makahapon mo nagkasakit at kagulanan. Wow. Kung naagid siya, dili man Wow. ay kabalaka. Kay musugot kang sa dili, bayran ba ka? Kung dili mag-away. 200. Manday kayo, no? Sige nga naman na. Tungod na sa iyahang kuan, Umaw na gina, tagalasang mo. timaan. Timaan sa iyang pagkagamanan. Parang pag ina siya. Ayaw na ulit. Wow. Lipis na kayo, ah. Mao gina yung color. Amo gina yung color? Wow. Di mo na hinuon. Tingala, gali ko anong violet ang amo ang color sa mga Wow. bagay. Nga ilo, manang takong tiil. Wow. Yan. Wow. Wonder sila. Kaya anong yellow akong tiil. Mga artista ko. Lux. Artista. Ganaan, dapat ko diri mang hinamon Wow. kay tiil. Raman, wa may naong nakita. Wow. Ay, mabuyagan unya na. Wow. Wala ta. Kani siya, mao ni siya ang buutan. Dayon, maayo yun. Kapatiun na niya. Ipintala na. Ang akong tiil, Ay, kabala ka kapatiun. mo. Maputi na lagi na ron. Pero ang akong nawong ambot lang. Wow. Kanos akong siya mapintala. Discarte ra na. Wow. Yun na Okay din lang. itong asawa sus, may pagninguban ko da. Dili man sa nawong ang daganan. Wow. Tinuod ba? Wow. Lupod da sir oy. Depende ra na sa Dili sa naw. Wow. dili magdaog sa nawong. Kung dili sa performance. Tamaan niyo. Discarte. Diskarte kung unsaon siya pagpaputi, unsaon pagpahamis. Diba? So makita na nimo ang output. Wow. Excellent di ay. Mari na mo dali. Wow. Mag-social distancing lang mo ha. Sa gawas. Wow. Then ay kalimtiin yung mask. Kay no mask, no entry man. Wow. Kay lisod na. Okay. Kung ano na ba ng color nimo nakuhaan? Sige lang. Saon taman. Nga na collateral damage nun siya. Tungod mong gani sa vlog. Nang dahil sa vlog. Wow. Nabantayan. Na damage si sandal o hindi lang. Kapay imong kamot? Wow. Sige. Sakon man eh. Oh, nungutan na dahil ka. Wow. Saon to. Sorry. Kaya Wala, nakasala ko. Hoy. Wow. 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 Okay, kumain naman ta sa tiil. Idol na ko kay. Pisaka na siya sa akong mga kamot. Ana, napod kinundo sa mo. Lahi po dire. Scrub na pod. After ani, akong kamot, ilok, liog, nawong Wow. na yan. Wala nakababad siya. Nag-pedicure sa. Wow. Para di masayang ang oras, no? Hindi siya babad ko. Wow. Bye-bye mga amigos, mga amigas. Kita kits. See you next time. God bless.